Yo, what's up mga kapobre, maing hapon diha. May hapon na kay alas 2:40 na sa kapunon, maing hapon, maing gabi ug maing buntag, maing udto asa man kanitan-aw niya akong video repeat sa kalibutan. Ubay tang nahimo ron mga kapobre, pero walang nako ma-vlog kay kaya akong cellphone ako nang i-charge sa mga silingan sa babaw. Lambos nante nya. Karon ako kanang tong kahoy nga nagbagid-bagid sa scene tong agi ako naputol. Nya naka himo ko rig mga basta na kung mga ipanghimo nya karon maghini-hini sa kog kaut og para CR. Ubos. Na di naginot ba sa atong lihok ba. Atong payag nga puro ra tawo ni kuan, trapal-trapal natay CR nga gamay kay kapal kay lusa dos ubos. Mas lasang ba. Tumulibang banwa. Kaita. Ya, labi na gabi sus. Bato-batuon ta dihag. Nga bugoy dihag kalaysod. Trabaho sa ta mga kapobre, magkaw ta taog bangag sa CR. Ano din ang kahuya ganihaw na. Yung mga sanga tas ubos. Dari na siya oh. Ya. Panapotol na siya. Ato dapita diha mga kapobre, ano diha. Ata magbangag dihag CR. Ate barra og pala hinulman sa silingan.
So, what's up mga kapobre? Maayong hapon balik. Paningot ko sa kong obra. Hapon na, undang na ako kay ngawas pagtubig para ugma. Lunes, balik sa trabaho. Balik na sa Tagbaklay. Mao ni among kuan diri mga pobre, mansyon. Oh. Wala dia. Ngapis ako gamay kay. Sabi. Relax sa gamay kay. Ako itong obrag. Hinimuay aning budiga sa tae eh. Nara mo budigas tayo. Oh, naliha mga kapobre. Wala mong budiga sa tae. Gamay pa akong nakobkob kay kuan. Kay alas 2 na ako nagsugod kay di ako sa kahoy nalangay. Anong kilid sa sin? Di mo sad pwede putlon og hurot kay matumbaw niya to silingan diha silingan nato. Ari sa tuam tumba nang nam-anam gyud gikan sa udlo ta magsugod pinungkulay. Anong ubos? Nam-anam ba? Putong kahoy. Ang punuan no. Na mga punuan na ni. Ang mga sanga-sanga dito. Ang ibutang kay sugnod po malaya na. Adlawng Domingo ron. Ang kaniya akong vlog ron. Ugma na ni masad ma-upload. Makonektad to wifi sa itong mga ka-friends dito sa trabahoan. Antay ludlod na ani. Sige, yung ito gamay, kapihag gamay, kausan na gamay. Okay kayo. Okay mga kapobre, humanatag pangapi ato sa ni uli ang atong nulman ito silingan. Kita-kita na taon niya kay magkaos para bako. Babay siya. What's up mga kapobre, humanatag uli sa mga gamit sa itong gihulman. Dili na tama na akong vlog kay magkaos pa ko og para labaligo. Bye bye yung tanan og may hapon. God bless.